Ngano nga importante nga dapat mo exercise gyud ta? Ang pag-ehersisyo usa ka importante nga bahin sa atong kinabuhi. Una, kini naghatag sa pag-maintainer sa husto nga timbang. Kung kita mag-ehersisyo, ang atong lawas nagamit og enerhiya. Ang paggamit sa enerhiya makapakunhod sa mga tambok sa atong lawas. Kini makatabang aron malikayan ang sobra nga timbang o pagkaubis. Ang regular nga pag-ehersisyo maayo usab para sa pagdako sa mga kaunuran, sama sa biceps, triceps, chest ug uban pa. Kung gusto nimo nga magpabakod ug magpadako sa imong mga kaunuran, ang pag-ehersisyo usa ka epektibo nga paagi. Ikaduha, ang ehersisyo magpabakod sa atong kasing-kasing. Ang regular nga paglihok makapauswag sa sirkulasyon sa dugo. Kung maayo ang sirkulasyon, mas dagag oxygen ang mahatag sa atong kaunuran o mga organs. Kini makatabang aron mas maayo ang atong paglihok o pag-perform sa matag adlaw. Usa pa, ang pag-exercise magpalig-on usab sa atong immune system. Ang mga tawo nga regular nga nag-exercise kasagaran dili magkasakit. Sa katapusan, ang pag-exercise makatabang sa paglikay sa mga chronic diseases sama sa diabetes o hypertension. Sa pag-ehersisyo, makabaton ta og mas maayong kahimtang sa pangpanglawas. Ang pag-exercise dili lamang para sa mga atleta. Kini alang sa tanan. Busa ayaw kalimot sa pag-exercise sa matag adlaw. Apan hinumdumi, importante nga mag-exercise sa hustong paagi aron malikayan ang mga kadaot or mga injuries. Magplano ug mag-set og mga tumong para sa imong fitness journey. Ang pagkuha og panahon para sa pag-exercise mao ang usa sa labing maayong butang nga mamahimo nimo alang sa imong lawas ug panghuna-una. Amping o God bless kanunay.